Sa Lucas Kapitulo 2 versikulo 10, usa ka anghel mingpakita ngadto sa mga magbalantay og karnero ug nangahadlok sila apan gimaymayan sila sa anghel ngayo kamo kahadlok kay ako nagadala og balita nga makahatag og kalipay dili lang kaninyo kundi sa tanang katawhan. Nindot kaayo nga atong pamalandungan ang nabitong kinaiya sa mga magbalantay og karnero nga dali ra kaayo nila ang pagdawat sa maong mensahe sa anghel. Mingtuo sila ug nabati gyud nila ang kainit sa pagtuo ug kalipay diha sa ilang kasing-kasing nga ilag yung giduaw ang bata ug ilag yung gipaambit ang maong asoy, maong mensahe, istorya ngadto sa uban aron pod makasinati sa kalipay sa Ginoo. Og dako kaayo ni nga atong hagit nga mga sumusunod ni Kristo nga paningkamutan nato nga atong ipaubos sa ato ang garbo, ang ato ang kahibalo atong ipadaplin sa una aron madawat nato ang mensahe sa Ginoo, aron makabaton kita og init nga pagtuo, aron ato pud ning ipaambit sa uban sa unsa bisan ban sa unsang paamaagiha. Dili nang maghutok-hutok lang ta, dili nang igo na nang muhatag tag kwarta, kolekta sa simbahan, bahala na sila. Dili nga na ang gusto sa Ginoo. Sama sa mga apostoles, atong buhaton, atong ilang gibuhat nga atong isangyaw gyud ang maayong balita, atong iistorya ra gud. Bahala gud og magpunga-punga ta na sa sinugdanan. Ang importante kinasing-kasing ang ato ang pag-istorya. Naara na sa mga tawo nga atong istorya mutuo ba or dili, basta gituma nato ang sugo sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan kay aron ang tanang tawo makaambit sa kalipay sa Ginoo nga maugyod nga dili lang dinhi sa kalibutan nato matagamtaman kundi labi na gyud didto sa langit. Diin nato masinati ang kinabuhi nga walay katapusan.